one time I was assigned in a certain parish niya, close to the mayor, kay siya supportive man sa parokya. Sa dito ko magyampungan sa iyang opisina sa iyang munisipyo. Unya kini nga mayor kanunay siyang i-attempt pag-assassinate, dagay makaway, pero siya nga atong time giambos siya ang iyang pulis mo kaniya kanang VIP niya kanang iyang kauban mo na naigo sa pag-ambos siya wa maigo. Unya ingon siya kanako kanon pa rin nga kanang patyon man kurila nga wa man ko'y sala. Ingon ko, Mayor, patyon ka nga dili tungod sa wa kay kanang daghay ng ating pagpatay nimo tungod kay importante ang imong giingkuran ang iyang pisto. Atong pagsaulo karwadawa ang katedra ni San Pedro. Mo sa may sabot sa katedra. Ang katedra in Latin and Greek nga pinulungan mo ingkuranan, seat. So kanang katedral kanang iya na sa obispo. Siya he's supposed to be the parish priest of that cathedral. Kay katedra iya man ingkuranan, iya man kanang otoridad. Siya may otoridad diha apan tungod sa kanako sa iyang jurisdiction sa trabaho mo sa iyang gipiyal ngadto sa kanang kura paroko, pero ang tinuod ng kura paroko is the bishop. So ingkuranan kanang ang atong Huibis, the same gospel version, pero gikan ka San Marcos, the original one who wrote that kanang version. Niya sa pagsunod ni San Mateo sa Ebanghelyo ni San Marcos, iyang gilahi ang iyang tumong. So pangutana kinsa man ako, sumala sa uban siya propeta. The same gihapon kang San Marcos ug sa karon ato nabasa gikan kang San Mateo. Kanang kaninyo kinsa man ako, si Pedro gihapon as the collective voice of the group nga ikaw mo anak sa Dios, ang anak sa buhing Dios, ikaw Mesiyas, anak sa buhing Dios. Kumanili idayeg sa ni Jesus o kanang imong kamatuoran ni sulti gikan sa amahan ngadto sa langit dili man sa mga tao. Busa ikaw Pedro, ibabaw ring mato tukuron ko ang akong simbahan. At naon si Pedro among the apostles, among the disciples, he was chosen by Jesus to be a leader. Ang una nga pangulo sa simbahan nga gilangkuban sa gamay ra pilara mga apostoles o mga sumusunod ni Kristo, diya nagsugod ang atong simbahan sa pag-ingon ni Jesus nga ikaw mahimong pangulo. Kaya gisulti nga ibabaw ni mo to, tukuron ko ang akong simbahan. Kanang hibaw si Pedro, matanahon, according to some psychologists, di ba siya makapasa sa pagkapangulo? He does not qualify to be a leader. Pero unsa may basihara ni Jesus sa pagpili kang Pedro, usa ka mangisda, simple nga tao, o dili dungganon, di sa katilingban. Ug wala siya imong sapi nga imong pangulo. Ang bisana ni Jesus mo nga si Pedro, bisan sa iyang pagkamahuyang, apan gihimo siyang lig-on. Bisan pa sa iyang pagkasimple, apan si Pedro abli siyang kasing-kasing. Muna ang Ginoo ang di matarong, himo niyang matarong, tungod kay doon na siya purpose pagtawag sa tao. So, ni siya kanang gitagaan siya otoridad sa binding and loosing. Kanang ingon sa itugot sa yuta, itugot sa langit. Kung sa idili sa yuta, idili usab sa langit. So sa ato pa gihatag ni Jesus ang full authority kadto sa simbahan yung gipanguluhan ni Pedro diha sa pagpadayon sa buhat sa kaluwasan ang gisugdan ni Kristo ug padayon simbahan through sa iyang gipili nga pangulo. Si Pedro hangtod karon sumpay kini sa tradisyon ni kang San Pedro, doon tay koneksyon sa apostolic tradisyon hangtod karon wala mabugto kini nga tradisyon
sa simbahan nga giuna ang nauna nga pangulo simbahan mo si kanang Pedro. Remember, before was called Peter, was called Simon. In Aramaic word, Simon means good listener. Unya, sa diha kitawag siya ni Jesus, Pedro meaning sa Aramaic o Griego pinungan, rock, bato. Ang Pedro, Simon Peter. Tato pa, kanang sakto ang pagpili ni Jesus kaniya sa Simon Pedro tungod kay he was good listener. Maayo siya mamati, dali pa siya makaamgo. Maayo siya mamati kay mo ning kinahanglan sa katilingban sa kapangulo nga kamo mamati. First of all, pagpamati sa mensahe sa Ginoo. Ikaduha, pagpamati sa kanang ago sa katilingban sa ilang panginahanglan. Muna ang quality to become a good leader. Pagpamati una sa mensahe sa Dios o pagpamati sa mga tao nga gipiyal kaniya. Muna nga mahimo siya nga lig-on nga pundasyon diya sa pagpadayon sa pahigugma ni Jesus ang katawhan. You must be a Simon first before you become a good leader. Walay maayo nga pangulo sa katilingban kung dili ka mamamati sa ago sa mga reklamo sa imong katilingban ang katawhan nga gipiyal kanimo sa Ginoo.